Gipahugtan ang seguridad sa sulod o gawa sa mga tunghaan sa Lapu-Lapu City, subay sa nitabong pagpamusil sa duha ka mga estudyante sa San Jose National High School sa Tacloban City niadtong Lunes. Ani ang report. Usa ang Mactan National High School sa mga nipatuman gilayon ug hugot nga seguridad sulod sa school campus. Gawa sa mandatory nga pagsusi sa mga bag sa mga estudyante, teachers ug mga bisita, mupatuman na usab sila og visitors pass ug vehicle pass karong simanaha ug ilogbook na ang tanang mosulod ug gawa sa eskwelahan. Higpit na usab ang pagpatuman sa pagsulob sa mga estudyante sa ilang school IDs. Gi-practice na sad namo nga before magsugod ang klase na yung mga random inspections nga supervised by the teacher na dayon stick lang siya para at least to provide pero gi-inform na nimo daan ang mga bata nga mo ni mahitabo. Then IDs, we already provided strong IDs nga gipa-strengthen gyud mo nang makita nimo ang atong mga bata nga naka-wear na gyud na sila og mga IDs para easily identified nga student namo. Butang nga gihangup usab sa mga estudyante. Para pod ma-make sure ang among safetyness kay what if naiuban students nga nagdaog mga kutsilyo baron or kanang mga talinis nga butang. Dugang security personnel usab ang ilang i-hire karong buwana aron makaabag sa kasamtangang lady guard ilabi na panahon sa tingsulod ug tinggawa sa mga estudyante. Gisiguro usab nga functioning ang tanang CCTV sa eskwelahan. Samtang nagtigom na ang naglangkob sa Child Protection Committee uban ang guidance counselor aron mahanay ang mga lakang batok bullying ug makaumol og information drive batok mga gangs. In terms of like emotional and mga mental depressions, and then we provided a hotline on call and email. We posted also in the Facebook page and then communicate room to room. We already campaign it kahapon pa lang. Tapos among gi-strengthen among peer facilitating. Kaganiha, naabtan sa Balitang Bisdak ang mga personnel sa Police Station 2 pinanguluhan sa ilang hepe nga nisusi sa Mactan Senior ug Junior High School. Mato ni Police Major Felix Cleopas, nakigalayon sila sa mga school principal aron masayran ang mga oras sa pagsulod ug paggawa sa mga estudyante aron mahanay usab nila ang ilang deployment sa ilang mga personnel. Siyam ka mga public schools ug 5 ka mga private schools ang anaa sa jurisdiksyon sa Police Station 2. Kay kasagaran gud ma'am kanang panggawas na anha na to pan kanang pagpanggawas mo nang dili lang mi focus diri sa sulod kana sa time nga manggawas na especially kana yung sa night time. Kahinumduman niadtong Enero 7 sa miaging tuig gitabangan og kulata sa grupo sa mga batan-on ang usa ka 15 anyos nga tinun-an sa Mactan National High School kinsa padung na untang mo pauli. Ang insidente nahitabo sa gawa sa school campus haduol sa Iskina Isuya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.